Hello everyone, good afternoon. I'm Annabelle. Taga po ako, Negros Oriental. Kami po ay mga Bisaya. At ang tula sa amin, yan tinatawag namin yan ng mga balak. At ang balak na babasahin ko ngayon ay pinamagatang Gugma sa Kinaiyahan. Ito ay pag-ibig sa kalikasan. Ngayon, babasahin ko na itong balak na ang pinamagatang Gugma sa Kinaiyahan. Ang kalangitan, ang pagamaanyag walay katapusan. Sa kadagatan, lunahaw nga mga balod nagambahan. Ang hangin malumo nga nagdala sa kahumot sa mga bulak. Ang mga kahoy nagbarog nga ligon, naghatag og landong. Ang mga langgam nagkanta sa makalantahon nga matahom. Kining tanan nga talan-awon labihang makapahinam. Kay ang kinaiyahan, usa ka bililhong bahandi nga kinahanglang panggaon ug atimanon. Ang mga bukid nagbarog nga ligon nagbantay sa kalibutan. Ang mga suba nagpadagayday nga malinawon. Ang mga kawayan dagko ug daghan. Ang mga bato nagbarog nga ligon, nagsaksi sa panahon. Ang tanang maanyag na talan-awon nga anaa sa kinaiyahan, nagkahiusa og may kagawasan. Ang kinaiyahan, gasa nga angayan natong kanunay nga pasalamatan. Apan ang tawo sa tinguha nga kalambuan, nagsugod na og guba sa kinaiyahan. Ang mga kahoy gipang putol, ang kalasangan nga hawan. Ang mga anindot nga suba, nangauga, ug nangaguba. Ang mga langgam nagkanta nga masulobon sulod sa ilang hawla. Ang kinaiyahan makaluluoy tungod sa pagpasagad sa mga katauhan. Ang kalibutan mo ay nag-anto sa epekto sa pagkausab sa panahon. Ang tanan nag-antos, mga kinabuhi nga hanaw tungod sa pagguba sa kinaiyahan. Busa, magkahiusa kitang tanan aron mapanalipdan ang kinaiyahan. Kinahanglantang magtanom og mga kahoy, limpyuhan ang suba og kadagatan, og panalipdan ang kabukiran. Og hatagan nagkagawasan ang mga kalanggaman. Hunungon na ang paggamit og mga kemikal nga makadaot sa kinaiyahan. Kinahanglan na magkahiusa ang tanang katawhan nga maghimo og lakang aron mapanalipdan ang kaanyag sa kinaiyahan. Hinumdumi mga kaigsuunan, higugmaon nato ang kinaiyahan. Kay ang kalibutan, lugar nga matahom, angay natong panggaon og atimanon. Pasalamatan og hangtod sa hangtod ampingan. Aron usab makatagamtam ang mga katawhan sa sunod nga mga henerasyon kung unsa katahom ang kinaiyahan. Yan, tapos na po. Salamat.